Mapita kang peme, seyo. Sila pa seyo. Alam mo? Pita kang peme, seyo. Mamit. Ako to. Torik. Turik. Pita kang peme, seyo. Kasi ang tasya po yan. Kasela yung parang lapos yun. Kaseti lang. Rome. Kaseti lang. Mo. Men. Sila seyo. Alas seyo. Mo, Legal. galala. Mo. Matakas ka sa lifer. Astin oh. Mana Astin? Kasela uwi kayo masih agad. Abot mo yung gawin na patay. Tukipatin. Masih larang mo. Palag ka ta kawata ta sa Yang ama. Ang kawa mo. Ilay rain ta. Ice box show. Pita ka lifer, seyo. Ay di sa pa box. Wa minamolap tila kasta na katatoy. Oh. Nah, cina. Kaseti lang. Basta kaseti lang. Yan ay puya ka